everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Lawas ko lang mao si Eliakim. Pero ang kalag nga nagmando karon ini kang Draco Garces. Ako si Draco. Ang kalag nga sinilutan human patya ni Samuel Vinupuerte. Dugay naging panahon ang nakalabay. Kung mahimo, balik-balikon ko kana sa makadaghang higayon aron makasabot ka sa gitingal ko nimong kamatuoran. Ha! Dire ka pa sa ako mga kamot. Nahibaw na kung daan nga may kahibaw ka og ideya ka na bahin sa karaang kasaysayan. Busa, hunungan na ka ng imong pag-imbento og sugilanon nga ikaw, maukunuhay si Draco. Wa ko'y igong gahom ang pugson ka mo tuo sa gipanulti ko nimo. Ang gusto ko lang, o gusto mahitabo ni Brina, nga dili mahitabo ninyo ni Ranito ang nahitabo kanina si Samuel Vinupuerte. Nga giunay og patay sa anak ni ining si Heraclio, nga mo'y nahimong gigikanan sa imong kaliwatan. Unsa? Miingon kong mo'y nahimong gigikanan sa imong kaliwatan. Tungod kay duha lang silang managsuon si Eleno. Pero ni ato higayon na, iya sa gipatay si Eleno. Og nganong nahibaw ka, Eliakim? Dili na kinahanglang balik-balikon ko pa ang tubag niya ng imong pangutana. Kaya natubag ko ng daan human ko ikatug-an nimo ang kamatuoran. Unsa? Ni adtong higayon na, ang tiguang nga ginganlan og sabas, mao'y saksi sa maong linuog kaayong krimen. Og si sabas ni adtong higayon na, namatay na. Og ang kalag, maunay ni reincarnate sa iyang lawas. Helom! Buot-buot kasab! Kaya, mao kanay gusto ko. Dili na lang mo magtingog. Usa pa may atong mahimo nga nangamatay naman tong duha na to ka mga kaubanan. Ambot og nganong nangahog sila sa pangpang. Grabihas ang daghaga. Mga laki man untang buhat. Tara. Mamalik na sa atong agi. Ibalita na to ning Sir Virgilio Vinupuerte. Unsa? Napatyan mo duha! Lanin! Sao nagdanghag man gaon? Sigit na malaya among nadunggan dito sa may pangpang. Puli-puli og pangahog ang duha. Reset! Huwag mo na magpirme. Dili pa na ito magkita ang mga pahandi. Mahurot ng tanan tang mga tao. Ipasali kung dili ka na mahitabo, Sir Virgilio. O saman, ha? Wa ka to lupa sa kriminal o niya pagkahuman gitambog sa pangpang. Kuan. Siguro kung wa sila mabiktima sa kriminal. Okay, usanin mo bang siguro? Tungod kay kung giluba o nagihog sa pangpang, dili unta makasinggit. Makalagot. Ang mga maayong balita. Dito bangan sa bugbati nga balita. Ha? Mayong balita? O sa bang balita agawang Virgilio Vinupuerte? Aniya si Bensoy. O nagpahibaw nga nakita na ang ilhanan sa nahimutangan sa mga bahandi. Mayo no, nagaon. O laing balita. Ang gipapangita ko ni mong tao aron patyon. Aniya karon din og dinakpa na si Eliakim. Oh. Kumusta, Eliakim? Nakahimungaon ko nimo. Tao ka ni Virgilio Vinupuerte. Ug ako ang gisangunan nun taniya. Aron bugtuon ka. Di ba? Ganong wa makahimo siyang gimando nimo. Tungod sa imong kaigmat, idlas ka niya itong higayon na. Alaot ka. Imo lang giusikan ang kahigayonan. Ngawa nimo gamitas katarong ang bilil hunggasan nimo sa Dios nga mao ang kinabuhi. Oh. Unsa? Mahigayon ka pas pagsibog. Biya ning pundo ka.
ug balik sa imong agi. Kaya ang sama sa inyong agahon, nagpangamay na sab ang imong kamatayon. Kana, kung nagtinguha man mo sa mga bahandi sa kasaysayan. Kay nga no, kinsa may nagsulti mo, anak? Labaw kong nasayod ka ni bisan kinsang tao ni panahon na. Kay ako, mausi Draco. Oh! Naunsa ka? Nabuang na ka? May ipangutana lang ko. Sige, pangutana. Miabot ba dinhi ang anak ni Virgilio Vinapuerte nga si Ranito? Wayra nito nga nahiabot ning dapita. Inon, dunay mitumaw nga kriminal nga naghatag og labad karon sa ni Sir Virgilio. Stilan, namatyan na mugduha, Brad. Oh, Brad. Pero, aksidente. Wag din nga nabiktima sa kriminal. Ang bahay na ng kriminal ba? Dugayang masulbad sa? Tinoda. Tungkol kisa akong pagtuo. Nagtinguha sab siya sa mga bandi. Mao ba? Huwag ka nang Eliakim. Kaya siguro manggidi nga nagtinguha ka na siya sa mga bandi. Oh, siguro gyud nga patyon ka na siya sa kriminal. Nganong nakasiguro man ka, Brad? Oh, pangagpas lang kini nga ako. Ay imong husto. Mahimo sab nga nasayop ko. Tempa. Dili ka nga kauban karon anang tawhana ang anak ni Sir Virgilio nga si Ranito? Og siya may kriminal? Oh, Bitaw no? Dili ka nga si Ranito may kriminal, bro? Ikaw, unsa man sa imong una-una? oh, kini dili ni akong hunona, sir. Kang binsoy ni. Kining ako, pangagpas sa mansad ni. Mahimong nasayop lasad ko. Nga dunay dakong posibilidad. Oh, Nganong nakasulti man ka ana ha, agaon? Tungod kay sa dayon kong biya, wa kami mayong pagsinabtanay. Kay gusto sab siyang makapahimo sa mga bandi. may katungod siya kay mo man siyang anak. Di ba, Gaon? Hello! Pamahawa mo daw sa kwarto. Bakit pamahawa mo? Dali bro. Sir. Brad, Gusto, nagduda ako nga kining kriminal nga mukalit lang og pangatake. Tingalig si Ranito kini. Way bakak sa akong gipanulti ni mo, Virgilio. Nagduda ko nga tingalig siya kining mitumaw karong kriminal nga nipatay sa akong mga sakop. Ginamit ang hait kayo mga sangas kahoy nga giduslak sa ilang dugan. Kung siya man, kinahanglang kapugan ko siya. Kaya dili ko gustong maalaot siya. Siguro man gyud nga ikagaol ka na ni Brina. Gisultihan ko na siyang daan nga ako'y angayang manag-iya sa mga pahandi. Ako nga usa ka Vinapuerte. Hinaot pa unta. Nga mituo siya niya itong pagsulti mo ni Adto. Aron ang mamatay, maura sa ang matuod ka dugong Vinapuerte. Usa! Alaot si Ranito nga nahitapik sa usa ka Vinapuerte. Sayod ko. Unsa si Ranito sa imong kinabuhi. Pero kay legal ang iyang pagka-Vinapuerte. Maisip paghihapon nga kamo, amahan og anak. Ug dili paghihapon ko magkatugot nga magkaunay mo, magpatay mo, sama nila ni Samuel ug ni Heraclio. Unsa imong dugang ano sayran, ha? Unsa? Ablihi ang imong panabot. Aron motuo ka nga ako mausidra ko. Kay siya ingon ining paagi. Dili mo na ka na ipangutana pa. Og dili maglibog ang imong kung nganong murag may nahibaw-an ko. Bisan sa pinakasensitibong bahin sa inyong kinabuhing Vinapuerte. Hello, milagit! Draco, ako si Draco. Unsa na! Sige, balik-balik ka na. Patuhoon man imong tao nga dili sayon nga patuhoon og ilad, eh. Wala din.
Ikaw na'y bahala din, ya. May susiyon kami si Binsoy sa kinhalad mang bahin sa langog. Ako rin bahala din agaon. Bantayay kiyon nga dili magkaikiyaw sa Eliakim, O agaon, makalawom ka. Binsoy, sige na ka mo. Ha? Lihog na! Sige, tala mo, tala mo. Sige, Bro, bro. amping mo bro. Basta, sakit na itong ilaktanda. Amping lang ha. Bantay sa imong gilaktan. Agaon. Kapoy ba uglakaw? Agaon. Hala. Kanang kahayag sa unahan. Mauna ka ng dapita, agaon. Kapoy ba uglakaw? Kalayo man di ay. Agwantahan lang yun. Agwantahan lang yun. Doon na bitaw ta. Sir Virgilio, tanawa. Ni ara ang lapad nga bato ug may disenyo nga cross nga gipatuwad. Unya, ang kolor itom. Ayun ko no. Simbolo kini sa Antikristo. Unsay mong gibati karong giingon ka ni ana ni Virgilio Binaperte? Kalisod, kakapoy. Tungod kay binaklit ko sa pagkapos. Nagtinguha ka ba sa mga bandi? Ha? Wa, Maabot ka din kung wa pa? numero 1 kong tumong. Mausira nito. Kay nagtuoming tanan. Nga ni asya paingon din Way ranito nga nayabot din eh. Laing tuyo ko. Nga luwason mong tanan gikan sa kamatayon. Woo! Kakatawanan ka. Liba kang mudahog diskarte. Narani mo dili ka matuo. Pero sultihan ti ka. Nagkadoon na lang kyud ang pagtapos sa nasugdan ng kasaysayan. Kung wa kay tinghuha sa mga bandi, pues, biya ning dapita. Balik sa imong agi ilakim. Unsa? Way daw tang may tabo nimo. Dili ko ikaw patyon. Ang gusto ko lang nga mutuman ka sa akong gustong may tabo. Biya karong dayon. Imo kong buhian. Kana kung magkasinabot ta. Kung imo nang buhaton, dili ka mamiligro sa posible unyang kasuko sa imong agahon. Abi mo, lahi ka. Nakadayeg ko nimo. Etig pakabana ka. Bisan sa miisip nimong kaaway. Tungod kay mao ka na ang labing maayong panag-ingnan. Kay way doktrina sa bisan asang simbahan ang nagtudlo nga isipong dili susamang tao ang maisip natong kaaway. Oh, Kitang tanang tao gitartara sa Dios nga patas. Uway pinalapi. Kitang tao lang mao'y nag-iyahay nga misikwahe. nindot kang manulti da. Murag nalimot ko sa makadiyot nga daotan di ay kong klasiha sa pagkatao. May kahigayunan ka pas pagpag-o. Buhata. Samtang dili pa wahi ang tanan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.